Karon mga dong mga day, magluto tag dugo-dugo. Unta maglaway mo og ma-inspire mo nga magluto aning lamian nga putahe. Okay, sige, magsugod na ta. Luto lang sibuyas. Luto lang sibuyas. Ya, ahos. Tapos na siya butangan o luya. Tapos na bilin. Mix lang. Ayaw ba, hindi galahan na ay luya. Pero kung butang luya, kay para dili lang sa. Mix lang hantod. Mumurag transparent na ang sibuyas. Ang ahos, medyo mapagod-pagod na. Ang giyon na sibuyas para maka sunod agad ang ahos. Dili mapagod dahil ng ahos ba. Kahumok sa sibuyas ug sa ahos ato ibutang ang baboy na ang baboy nga lutoon na nato ang baboy, kuyog ang sibuyas ug ang ahos aron ma-absorb sa baboy ang lasa sa sibuyas ug ahos ug sa luya. Giprito na po ang baboy. So, dahil nagluto, hantun yung mura siya ng naprito gamay ba. Na makita ninyo na ay may sabaw-sabaw, pero okay na na. Kadayon lang. Medyo brown na ang baboy. No. Atong dungagan ng tubig. Kaya kinahanglan pa man pa humuko ng baboy. Na mura siya makaberan ba? Hindi na kayo daghang tubig, ha? Kaya kabukalon ka ni agtod mo humok lagi ng baboy. Balik tayo kahumok sa baboy. Okay, humok na ang baboy. Ito nga na natin suka. 1/2 cup. Okay. Pawon gamay. Nga. O, butangan na to laurel. Tulo ka buok laurel. Ang naliha, niya, ato na sa pabukalon balik. Balik tayo ka umay. So, mana 20 minutos. Atong idungag ang tugo. Kabutang sa dugo, nga lang ato rin ang kutawon haron dili siya magbugol. Kutaw. Okay. Sige mo kutaw haron di magtibugol kay di mo ganahan magtibugol ang dugo. Okay? Karon sige jud ka kutaw rin kay haron di magtibugol. Okay? Kay mo man ay lami sa dugo-dugo kani. Pino kay ba? Way tibugol sa pagkaon nimo. Yaw ganahan naglapot po ng imong dugo-dugo. Wala na siyang tuon kay. Kutaw na. Antod nga tanaw ni mo murag wagin siya tibugol. Okay? Murag sa purado ba? Karon atong butang nga asin. Okay, hindi ka na daghan.
iodize man nila kini parata nga iodize salt yun. Depende na po na ninyo kung unsa ka parata ang imong gusto. Pangan sa nato pepper. Pepper. Ya, butangan sila natin low cubes. Okay? Lumukod. Come on. Thanks. Landay naman na diya. Pampalasa pa. Additional pampalasa. Okay? Tuwara! Luto na itong dugo-dugo. Ato ni ibalhin o sa kapamaksan. Alamig. Okay mga dong mga day, mao na niya to ang pork dugo-dugo. Enjoy ninyo. Mantag na amoy nakatunan karong gabi una sa atong pagluto. O sa sunod na pod. Sige, bye!